Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mo gungma nadasig, nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagadasig, nagaligo sa pagtuo ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gumamo kanunay iyong mauno mo. Hantod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dewata ang mga halat ko. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, Dios nga may nagatiman o nag-amuma sa among kinabuhi, kanamong tanan nga mito umisalig kanimo. Nga diin kami nagkahiusa sa pag-alagad kanimo diha sa pagtuo sa imong mga pulong. Imo kaming giblas, imo kaming giubanan, giproteksyonan. Padayon mo kaming giamuma sa imong mga pulong. Padayon mo kami gipahinumduman o gidasig sa pagkinabuhi pag-apply niini tungod kay ang imong pulong magdalaman kanamo diha sa imong mga sahan.
ug amo gayud na sinatian Ginoo ang imong mga pulong amahan kanunay matinud-anon sa imong mga saan. Salamat o Dios sa imong pagkamayo. Diin imo kami giubanan o giproteksyonan sa imong pagpamahulay. Ug niiling takna o Dios kami nagsugod na usab sa pagdawat sa imong panalangin. Niining bagong adlaw ug mayong adlaw nga imong gidugang sa mong kinabuhi. Amahan Dios sa makagagahom amon usab nga gipangayo gitugyan diha kanimo ang among kinabuhi. Guniti ug dumalahas sa imong mga pulong. Pasubayag kami sa matarong nga dalan ug papuy-a kami sa balaan nga dapit. Amahan Dios nga magagagahom, magbalampuson kami tungod ka ikaw ang Dios, maguman man ka namo. Dili mo kami biyahan ug dili mo kami talikdan ug wala mo kami itugot wala mo kami itugot sa mga pagsulay amahan. Musa salamat Ginoo nga walay mga pagsulay nga mong masinatian tungod kay amo manggipangayo kanimo amahan nga kanunay kaming malipayon malinawon sa mong pag-alagad kanimo. We declare blessing bisan pa sa amo karon nga panag-uban. Salamat Ginoo nga imo kaming suginlan, imo kaming pakigsultihan sa imong mga pulong kun unsaon aron mahimong hapsay among pagpuyo, aron mahimong malinawon ang amo ang pagpuyo o Dios sa kalibutan amahan. Dalaygon ka nga Dios nga magablas sa among kinabuhi. We declare blessing sa matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Dalaygon ang Dios sa matag-usa nato ka kinabuhi. Og maayo nga pagpaminaw sa tanan mo ripli sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako og kanatong tanan. Niining ato nga programa nga walay laing kisgutan kundili ang mga pulong sa Dios nga maoy mugiya sa atong kinabuhi sa iyang mga sahan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Mayong buntag, may pagiguban usab sa ato mga kaigsunan nga naminaw sa ato ang FM Station 101.3. Good morning. Ug sa tanan nga nakaabli na sa ilahang mga radio set, ug sa tanan nga nakasunod na sa ato ang Facebook Live, ang pulong mo kinabuhi ko, may buntag. Ug mayong pagpaminaw, ang Dios magapanalangin. Ilabi na sa matag usa nga makadungog makabati sa mga pulong sa Dios nga ato karong paghisgutan, diin maghatag kanato karon og mga pamaagi kun unsaon aron kita magpuyong hapsay malinawon. Indot kayo mga kaigsuonan kung magpuyo tang hapsay, kay kung hapsay malinawon ang atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsuonan, layo tas mga kasakitan o kagulanan. Una nga dili na tutugutan nga magpuyo tang stress, atong i-enjoy ang atong kinabuhi diha sa pagpuyo sa kalibutan nga makaalagad gyud tarong sa Ginoo. Kay kung dili punta mga igsoon malinawon og dili hapsay ang atong pagpuyo sa kalibutan, dili piya punta katarong og pagpangalagad sa Ginoo. Daghan siguro nga mga tawo nga hangtod karon daghan pa kay pangutana tungod kay naa sila sa kalibog kasamok diha sa ilang pagkalagad sa Ginoo. Ang tinuod nga nangalagad mga kaigsunan bisan libutan man og mga kaaway, pero malinawon gyapon diha sa pagkalagad sa Ginoo. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kaigsunan nga naghatod ng mga mensahe diri sa itong panaguban. Sister Susana Pablio, good morning. Atong igsuon nga nanunukad sa Thailand. O atong igsuon Sister Rosa Chain nga nanukad sa Taiwan, no? Taiwan. Si Lorna Lee Abaw, good morning. Lando Pilisco, maayong buntag, pastor, shout out sa among pastor si Judget Pansita diri sa Maugok, Liluan, Southern Leyte. Salamat sa kahigayunan, dalaygon ang Dios ning kabuntagon. May buntag ni Pastor Judith Pansita, may buntag ninyo diha pastor o ni Brother Lando diha sa Southern Leyte, Maugok, Liluan, Southern Leyte. Good morning kaninyong tanan. May buntag, may pagiguban ni Sister Gingging Simpron, Janer de la Rosa Estante. Mayong buntag o Pastor Gideon og sa tanang naminaw karon dalaygon ang Ginoo sa kabuntagon. Si Cherami Mondaris, good morning pastor, salamat sa Ginoo. Mga pulong always madungog, no? May buntag ni Pastor Renato Inot, pastor, may buntag, maayong pagpaminaw, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, no? Diha sa
River of Life Church. Maayong buntag. Maayo nga pagiguban ni Sister Gingging Simpron. Maayong buntag. Mabungahong kabuntagon kanimo Pastor og ni Pastor Russell og sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mong Kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo. Salamat sa kinabuhi nimo Pastor nga kanunay nagdasig pagtaho pagatod sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang buhing Dios nga makaambit sa mitsahi sa Ginoo. Mayong buntag may pagiguban ni Lorna Lee Abaw. Mayong buntag ni Renz B. Ayuban o si Ma Asuncion Cabrera. Mayong buntag Pastor Wansing from Calapi, Bohol. Mayong buntag ninyo diha sa Calapi, Bohol. Og Sister Lini sa Listi Labitad. Praise God for this rainy morning diri sa Cebu. Diri sad may pagkadago maya gahapon pertingong usog ang ulan gabi. Niya salamat sa Ginoo sa ato ang programa kagabi ni undang pod ang ulan. Ug diri karong nga panahon ng mga kaigsuonan sige ra gyud ulan tungod kay ting-uhong maron. Ting-uhong unya tiblibgos pod rong panahon na. Labi na diri sa kabukiran. Suroy kas mga lugar mga kaigsuonan nga naay mga uhungan ug mga libgosan. Makapamahaw gyud kag sayo kay naa kay maadobo. Una nga karong nga bulana mga igsoon hangtod Oktubre ting-uhong gyud nga mga bulana. Una nga kay magdumdum magyud ang ulan gyud. Mag-ulan magyud rong mga bulana mga kaigsuonan. Pero diya sa syudad murang way uhong diya sa syudad no. Way uhong. Diri sa bukid daghang uhong. Makapamahaw kay makadubog yung uhong o kahalibgos. Salamat kaayo sa kana bitang kinaiyahan nga gihatag sa Ginoo aron ato ang magamit sa atong pagpuyos kalibutan. Ug may buntag may pagpaminaw akong gidasig ang matag usag yun no sa pag-share sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko aron daghan ang madakadungog, daghan ang makabati, daghan ang makakat-on sa mga pamaagi nga ato karong hisgutan kung unsaon aron mahapsay ang ato ang pagpuyos kalibutan. Importante gyud kaayo mga kaigsuonan kanang hapsay bitaw, malinawon nga pagpuyo. Nindot kaayo na siya nga pagpuyo gyud diha sa ato ang Pinoy-anan o sa ato mga dapit no diin ta gibutang gidala sa Ginoo. May buntag maayo nga pakiguban ni labi na sa ato igsuon pod ni Idne Opsima. Matud pa maayo nga buntag Pastor Dalaygon ang atong buhi nga Dios ning lain na nga adlaw nga gipasinati kanatong tanan. Ako di ay tong nangayo og tips nimo Pastor kung unsay angay buhaton aron sa pagsangyaw sa mayong balita dining ingon ka nga mabasa sa Bible gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag. Dayon na alang ko naanak ko sa Samuel karon. Oy salamat kayo. O niya kuan kanang sud kag mga training. Sud kag mga training Idne Opsima. Apil kag mga training sa pagpasangkap alang sa pagsangyaw sa mayong balita. Kay maunay pinakaimportante nga pamaagi nga mapagaan, mapadali nimo mahatod ang pulong sa Dios. Kana mga messenger bitaw sa mga company, dili gyud na sila makasulod sa ilahang trabaho, di makasugod sa ilahang buluhaton kung wala sila tudloi. Moagi pa na sila seminar, moagi pa na sila og kanang training. Sa pagkakita nga ang ato ang gihatod kinabuhi, ang ato ang gihatod mensahe sa Ginoo mo na nga ang akong ika-advise gyud nimo basa kag Bible unya apil gyud kag training no? Apil gyud training na mga training diha sa inyong simbahan apil gyud labi na gyud sa training sa pagkat-on kung unsaon pagdumalag sa simbahan kung unsaon paggamit ang Biblia mao gyud nay pinakaimportante. Matod pa pwede pa ba makaapil sa basic pastoral kay nakita man gyud nako imong post nga nag-awhag dito o kinsay mo apil. Pananghid sa imong Pastor Idne Opsima kung okay i-antikaw pero kung dili suginli ko sa iyang rason. Kung moingon ang imong pastor nga dili siya mosugot kay basig masudlan og sayop nga doktrina, dili na valid reason mga igsuon.
dili na valid reason mga igsoon. Katahap na o pagduha-duha, dili na maayo nga rason. Iadti ka kon inana ang rason sa imong pastor. Kay ako nga nag-alagad sa Dios, walay laing gitinguha mga kaigsuonan, nagsangyaw ko aron ang tanang tao maandam sa pagbalik sa Ginoo. Wala ko'y gitanaw mga kaigsuonan nga kanang inana nga mga rason nga dili mo sugot kay kana bitaw nga mahadlok nga makadawat or makakat-on og sayop nga doktrina. Mabawra kaayo na nga kuana rasona. Mabawra kay ng rasona, dili na valid reason sa atong pag-alagad sa Ginoo, no? Kay nga to ang gitinguha dire mga kaigsuonan, kaluwasan, kinabuhing walay katapusan, makasulod gyud tag langit. Mao ginay ako ang gipabug-atan sa ako ang pagwali ug pagsunod sa tawag sa Ginoo nganong nabuhi ko nining kalibutana. Nga ikaw ug ako makasulod gyud og langit mga igsoon, kay daghan kay nagtuo pero di gyud makasulod og langit kay kini gipasidaan na sa atong Ginoong Hesukristo nga dili tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa kingharian sa langit og isaysay niya ang mga hinungdan og rason nganong dunay mga taong dili makasulod og langit. Og diha ko mga kaigsuonan nabugatan, diha ko mga kaigsuonan gidasig sa Ginoo nganong ming sakripisyo ko sa pagkikuyog ug pakiguban sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin ni Sister Susana Pablio. Blessed morning Pastor Gideon, Pastora Russell, og sa tanang naminaw ni ining sayo sa kabutagon. Salamat sa Ginoo makakaon og sayo ang atong kalag sa mensahe sa Ginoo. Balik tag sayo og live mga kaigsuonan kay sa miagi man kong mga semana, mga adlaw dili ta ka live og sayo kay naa man koy nagtrabaho. Unya nagtrabaho pug gyud ta sa atong simbahan niya karon. Ni-relax na mga kaigsuonan kay ang ato ang simbahan pintal na lay kulang o kining jealousy. Unya ang atong ginipangayo gihangad sa Ginoo nga ang itaod nato ana kana gyung jealousy nga sama pod sa kanang nindot pod nga jealousy, no? Kay para magida sa Ginoo. Si Ninit Soliman maayong buntag, si Lucy Kamigi good morning, si Elsa de Villeres maayong buntag ni Ate Elvi, Brother Ramon, may buntag sa mga Del Villeres family. Good morning, good morning, good morning. Ang Diyos magapanalangin. May buntag, may pagpaminaw, dalaygon ang Dios, no, sa tanan nga mga kaigsuonan, mga katawhan nga nag-share sa itong programa ngadto sa inyong mga kailag higala. May buntag ni Josephine Vicente, may buntag sa itong igsuon nga nanukad di Hastalibon, Bohol. Si Inday Dorlin Incabot Tinsay, good morning. Si Nazaria Pagaran, maayong buntag Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo kanunay kang mag-abot among mensahe sa Dios. Watching from Abaca, Sierra Bolyones, Bohol. Maayong nga pakiguban ni Marlita Oliverio Bilaro. Good morning Pastor, watching from Isabelite. Maayong nga pakiguban ni Nemesio Guzon, maayong buntag Indiano. Maayong buntag, no, sa ato ang igsuon nga Indiano. Maayong nga pakiguban ni Bilin Largo. Good morning Pastor, God bless Pastor. Pwede patukar awit Pastor pagkagising sa umaga. Sige ato ning ihatag ka ng imong gipangayo nga awit nga pagkagising sa umaga. Okay, ato ning tagaan og pagtagad diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo kanato. Pagkagising sa umaga, malipayon kita mga kaigsuonan nga nakamata ni ining sayo sa kabutagon kay ang pulong sa Dios mo'y atong madunggan og salusaluhan sa atong panaguban. May buntag mayong pagiguban ni Dante Ifabol, mayong gabuntag Pastor uban sa imong pamilya ug sa mga kaigsuonan sa pagtuo palihog ko Pastor Sisos atong higala. Kana lang si Randy Marie Coyos Malayas, mayong gabuntag.
si August Perdes Ilashi. Good morning, Pastor. Shout out, Pastor Sheila Perdes from Tulianlan, Santo Tomas, Davao del Norte. Salamat kayo no sa mga kapastoran nga nakiguban sa ato nga programa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kumusta ug ang Dios magapanalangin magauban ka natong tanan. Oras sa itong programa mga kaigsuonan, alas 6:08 na sa kabuntagon, oras diri sa Pilipinas, o pizza 16 karon sa bulan sa September tuig 25 na. Maimbuntag ba yung pakiguban ni Norim, maimbuntag no Norim o ni Madeline Ahida Antonio Bundaon. Mayong nga buntag, Pastor, salamat sa Ginoo, lain na usab nga adlaw iyang gihatag kanato. God bless you, Pastor. Request kog awit, ikaw ang Ginoo. Watching from Pakwan, La Libertad, Negros Oriental. Ikaw ang Ginoo. Mayong nga buntag ni Idni Obsima, request di ay ko, Pastor, lahutay imong kumpos kay gusto ko makakaton aning kantaha. Ipaklaro lang, Pastor, kung asa dapit mo taas, pataas ug asa po dapit paubos. Salamat kayo. Salamat pud kayo sa imong request. Murag klaro kayo. Klaro kayo nga nagtinguha kid ka no. Sige, ako nang kantahon ron before mo ato ta sa paghisgot sa mensahe nga unsaon aron hapsay ang pagpuyo ug malinaon. Si Refant, maayong nga buntag, Pastor, live na ka sa 96.7 Upper Lambog Batyan, Shine FM. Request ko sakdulang biyaya. May buntag ni Bila Ferulino, blessed Tuesday morning, Pastor. May buntag ni Randy, may buntag ni Randy Marie Cuyos Malayas. Request ko matinod-anon ka. Okay, ako na nga andamon mga kigsonan ang ubang mga awit unya akong katahon pod ang gi-request nga lahutay og si Jesus atong higala. Ang mga tao walay pira. Binigyan ng Diyos sobra-sobra pa. Matod pa sa awit mga kaigsonan, ang mga tao walay pera bibigyan sa Diyos. Kung mulihok sad ka sa pamaagi niya, ang paghatag manggod sa Ginoo sa atoa moabot na siya sa iyang mga pamaagi.
Si Rizgil Olipindo, hello pastor. Dilia Sabione, maayong nga buntag, pwede ko request awit makalangit, title Milagroso Ka. Maayong buntag, maayong nga pakiguban ni Gilma Ubas, pas buntag po at ko sa Bible study nimo. Palihog i-chat ko ani nga ako ang account, i-replyan ti ka karon sa imuha nga message. Kani mo i-chat kana mo i-chat para matagad ikaw dito sa ato ang maad ikaw sa ato ang GC. Leticia Mondihar, good morning. Si Raquel Lopez, maayong buntag. Si Leticia Mondihar, matupa, good morning pastor, ug sa tanang nagtanaw sa imong live. Okay, ato ko sa kuan bitaw kanang request awit makalangit nga lahutay og sisos atong higala. Pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang muonong kanimo, anang butang nga anaaka, inom dumi piniyalan kraka, usang pingin kay may oras paninglan ka, siguro nga magpagamit ka sa kabuat mo, kay may katuyuan siya, paminaw yun samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikti ang mission mo, ayaw kaadlukin mga pagsulay, ayaw kapalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Ang binging kinabuhi mo, ang binging kaugmaon mo, ang bingi ang tanan, ang anak kanimo, ang binging kinabuhi mo, ang binging kaugmaon mo, ang bingi ang tanan, ang anak kanimo. Okay. Murag na saba diri sa ko ang monitor. Ako sang ko anon mga kaigsuonan ha. Pasudlan sa dakog awit. Ang request diri mga kaigsuonan,
ikaw ang Ginoo. Ako sa ning Tagalog pagtagad. Akong maluluwas, dugo mong gipaagas, kasakit imong giantos. Okay, sa kuan lang di ay nako, sa headphone lang di ay. Naay mo kuan, mo disturbo, naay mo kanaas. So salamat kay sa Ginoo. Oras sa nga programa alas 6:19 naman. Unya alas 7 mo alas 7 kapin mo manamilit naman po ko. Ato ra na nga balikan mga kaigsonan unyang gabi ang inyo hapong mga dugang mga mensahe o kaha request diri sa ato nga panag-uban. Mayroon kong pasensya nga wala mahuman mga kaigsonan kay naay na-disturbo diri sa ato ang murag technical problem mga kaigsonan sa ato ang gadget, pero okay ra di ay naara di ay sa akong headphone, naara diri sa ato ang koneksyon. So ato ta sa paghisgot mga kaigsonan sa pulong unsaon aron hapsay ang ato ang pagpuyo sa kalibutan. Nindot kayo mga kaigsonan kung hapsay kayo ang ato ang pagpuyo sa kalibutan tungod kay makapahimulos ta sa kinabuhi gyud nga gipanalanginan sa Dios. Kanang hapsay mga kaigsuonan, gaan ang imong bation, unya makasugat kag mga problema, relax ra kayo ka, kay hapsay man ang imuhang pagpuyo. Pero kung dili hapsay ang imong pagpuyo, na kay kagubot, kasamok, kaguliyang, kasuko, kalagot, paglumot, mao na gani na mga igsoon mo puyo sa atong kasing-kasing kunahuna, gagmay na lang kayo ang problema, dili na nimo ma-manage. Kumbaga, mura ba og kanang balon nga gisudlan og tubig, nga gamay na lang yung kulang, mubuto na. Inig kabuto ana di na gyud na kapahimuslan. Dili na magamit. Angay na lang ilabay ug angay na lang ibasura. Ang atong kinabuhi mga kaigsunan kinahanglan gyud nga magpuyo nga hapsay. Ug mao ni ang ato rong hisgutan unsa ang mga pamaagi aron mahapsay ang atong pagpuyo diha sa tagsa-tagsa nato kadapit, diha sa tagsa-tagsa nato kapinoy-anan, o diha sa tagsa-tagsa nato katrabahoan. Maghisgot gani tag pagpuyo mga kaigsunan, maghisgot gyuday na sa matag kahimtang sa tao diha sa atong Pinoy-anan. O kaha kung asa karon gidala sa Ginoo. Importante nga hapsay og malinawon gyud ang ato ang pagpuyo. Kay aron kung dunay may mga pagsulay, mga kasamok, makamanage dayon ka. Kumbaga, maka-adjust dayon ka. Atong hisgutan mga kaigsunan sa biblikal nga pamaagi o sa gitawag praktikal nga pamaagi. Nindot kayo ang atong hisgutan karon kay maghisgot ta sa praktikal nga pamaagi o sa biblikal nga pamaagi. Sa praktikal nga pamaagi mga kaigsunan aron hapsay ang atong pagpuyo sa tagsa-tagsa nato kadapit o tagsa-tagsa ka kana bitawng kapinoy-anan o pamilya. Una gyud nga buhaton praktikal nga pamaagi aron hapsay ug maayo ug malipayon malinawon ang atong pagpuyo. Una, pagpraktis kanunay og pasaylo. Praktisi kanunay ang kinaiyang mapasayloon. Kay ang kinabuhi manggod sa tao labi na kung ang imuhang mga kauban wala pa sa Ginoo, wala pa na sila'y pagpugong sa ilahang mga pinulungan, batasan. Kumbaga sa ato ang pinulungan mga kaigsunan mapataka ra na sila yaw-yaw.
Nya isa lang na sila makabantay nga nasakitan na di ay ka sa unahan na humana. Unya kung dili hapsay ang imuhang pagdumala sa imong kinabuhi, alkansi sad ka. Muna nga usag gyud sa pamaagi mga kaigsunan aron hapsay ang imuhang pagdumala sa imong kinabuhi, sa imong nahuna, sa imong kasing-kasing. Praktisi kanunay ang pagpasaylo. Unsaon man aron makapasaylo ka, ayaw tipigi ang kasuko. Aron dili ka makatipig og kasuko, ayaw intirtina ang mga bugat nga mga pulong nga nakapasamad sa imuhang kanang kalag, makapasamad sa imuhang kasing-kasing. Kay atong hinumduman mga kaigsunan kining kasuko, usanis makadugang yun og stress. Dili lang stress, makadugang sa nigkalibog sa kinabuhi. Kanang kasuko. Pananglitan, kung masuko ka sa usa ka tawo, sa imuhang palibot, sa istorya mga kaigsunan nga nakapasamad sa imuhang pagpuyo, sa imuhang kasing-kasing o sa imuhang kaugalingon, kung nasuko ka, ang imuhang himuon gyud nga kung suod lang nimo imong istoryaan unya pasayloa. Kung dili man gani maminaw mo patalinghog sa imuhang mensahe, ayaw pabilin, kinahanglan mulikay ka. Ayaw gyud pagtipig og daghang mga pangutana kay maunay maghatag og kalibog. Kung dunay mga siguro dunay mga pangutana mga kaigsunan nga unya pastor, kung sige na lang gyud kag kadungog og singka, banghag, pamalikas, uban pa. Lisod man kainang dawaton pastor, labi na akos Ginoo. Kung naakas Ginoo, dili na lisod nimong dawaton. Dawata nga inana siya pakaron. Dawata nga inana ang iyang kinaiya. Kay kung dili ka kadawat sa iyang kinaiya, dili pud nimo madawat ang imuhang kana bitawng pagbati. Di ka ka-adjust mga kaigsunan. Dawata nga inana ang iyang kinaiya karon, unya tuohi nga sa malabot mausab og mabag-o ra gyud na. Sa imong pagtuo ubanisad og buhat, dad-ana siya sa imong mga hangyo ngadto sa Ginoo. Dad-ana siya sa imong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Aron hapsay ang imong pagpuyo. Hapsay ang imong paggamit sa imong nahuna. Kinahanglan kalimtan gyud nimo ang mga pulong. Siguro mo ingon ka nga lisod kay kalimtan kung sige ra kag kadungog. Dili lagi nimo malimtan tinuora kung sige kag kadungog kung dili nimo dawaton nga inana ang iyang kinaiya. So sa praktikal nga pamaagi mga kaigsunan, dawata nga inana gyud ang kinaiya. Nga imuhang kauban, imuhang kakuyog, imong kapuyo ug uban pa. Dawata nga inana aron maka-adjust ka. Kabisan asa ka nga dapit o lugar mga kaigsunan, bisan pag walay maningka nimo ug di gyud ka kadawat sa imuhang sitwasyon, di gyud hapsay ang imuhang pagpuyo. So praktisi ang pagpasaylo ug aron mabansay nimo ang imong kaugalingon sa pagpasaylo, kinahanglan dawaton nimo kantigong mo dawat ang imuhang kasing-kasing. Dawata. Unya tuohi, gamita ang imong pagtuo nga sa umalabot ka panahon mabag-o ra gyud na. Unya kanang imong pagtuo mga kaigsunan uban gyud buhat. Ang buhat diha pangaliw po sa Ginoo, hangyo sa Ginoo, pakiluoy sa Ginoo, kay dili gyud na pakyason sa Ginoo. Dugang nga mga pamaagi aron hapsay ang atong pagpuyo. Malinaw ang atong pagpuyo mga kaigsunan. Kinahanglan naa kay plano. Naa kay mga idea o plano nga imong gibansay ang
kana bitang gibansay nimo ang imong nauna, ang imong kasing-kasing sa paghimog mga plano. Unya kanang imong mga plano, imo nang itugyan sa Ginoo. Imo nang ihangad sa Ginoo. Unya kanang imong plano, imo na siyang susihon unsa may dangatan ani, unsaon ni sa pagsugod. Kay maghisgod gani tag plano mga kaigsuonan ang ipakita na direksyon, ang plastada nga kahimtang sa usa ka dapit, usa ka panghitabo, usa ka butang. Like example, kung magtukod kag building, hisgod kag plano mga kaigsuonan, magtan-aw kag plano, nakaplastada dapit asa dapit ang sala, asa dapit ang sulod, pila ka kwarto, asa dapit ang kubita, unsa ang porma, naa dito. Plastada na tanan diha sa imong mga plano. Buti pasabot mga kaigsuonan, aron hapsay gyud ang imuhang kinabuhi, ang tanang oras, tanang adlaw sa imong kinabuhi, dumalaha diha sa usa ka plano. Unsaon man pod aron mahapsay ang imuhang pagdumala diha sa pagdumala sa usa ka plano, kinahanglan ng imong plano imo na utingkayon, imo nang usisahon. Kinahanglan sugdan nimo nga dili magkatag-katag. Like example, kanang plano nga naa sa balay, naibalay unya na plano sa balay, like example, plano sa balay. Imo nang tan-ahon kung asa ka dapit pwedeng magsugod. Kay dili man na pwede nga magplano kag balay, magama ka og balay unya ato po imong unahon way haligi. Kinahanglan gyud mga kaigsuonan diha sa plano, diha nimo tun-an kung unsa og asa dapit ka magsugod. Nya step by step na siya nimo pagabuhaton. Aron hapsay ang imuhang kinabuhi, malikayan ang stress, sigig balik-balik unya hangtod nga dili noon mahuman. Diha sa imong plano kinahanglan magampo gid ka. Imo nang itugyan sa Ginoo. Sa matag adlaw mga kaigsuonan naagi kay mga plano. Unsa imong unahon? Magluto ba ka, mamainit ba ka, magutan ba ka or ka? Naay mga plano gyud. Inyahan ay na siya. Dili na pwede nimong duphan mga igsuon. Kay ang mahitabo mga igsuon, dili kaapas ang imuhang kaugalingon. Dili kaapas mismo gani ang imong nauna. Kung imo nang duphan tanan. Hanay na siya. Ikaw ani magbuhat, kay ako ani maghimo. Unya sa imong pagbuhat, unsay imong unahon, unsay isunod, ug unsay ulay. Nakaplano tanan. Unya dawata mga kaigsuonan kung doon na may mga kanabitang dili nimo kayang buhaton. Dawata, ayaw pugsa ang imong kaugalingon. Ayaw himo ang servant ang imong kaugalingon sa mga butang. Kung dili ang mga butang, himo ang servant para sa imong kaugalingon. Ayaw tuguti nga nahimong trabahante ang imong kaugalingon sa butang. Kung dili, gamita ang butang aron mahimong trabahante sila para nimo. Mahimo silang kaabag ba? Dili kay ikaw na nooy nagukod sa butang. Dili mahapsay ang imong kaugalingon. Dati sa praktikal. No? Muna nga, hapsay ang imuhang pagpuyo. Malinawon ang imong pagpuyo kay nakaplastada man. Nakit-an man nimo ang plano sa imuhang pagdumala niini. Sunod nga pamaagi aron malinaw og hapsay ang imuhang pagdumala sa imong pamilya bisan kung ang uban dili hapsay. Importante ang sa imong kaugalingon hapsay. Ikatulo mga kaigsuonan mao ni bantayanan. Aron hapsay ang imuhang pagpuyo ug malinaw ang imuhang pagpuyo diha sa imong pamilya, sa imong lugar, sa imong dapit o bisag asa. Mao ni buhata. Likay kanunay ang mga drama sa kinabuhi. Kada mga chismis, likay na. Kay ang chismis mga kaigsuonan makaguba gyud na sa relasyon sa kalinaw ug kalipay. Mawagtang yun na. Mawagtang ang kalinaw, mawagtang yun ang kalipay. Unya, kung mulikay gani ka sa mga drama sa kinabuhi, kanang mga chismis, mga igsoon, mga drama ra magyud na. Magyud na'y kamatuoran. Gausik-usik ra magyud na sa oras. Nya usahay wag gyud makuha ka ng chismis. Wala gyud. Kay ang may tabo ana magchismis ka karon, maminaw kag chismis, imo na po nang i-chismis kay di man ka mahimutang.
So pag ingon di na ka mahimutang, nabugatan na ka ana. Mura ka og kanang murag mag-alindasay ka nga dili mahatod, dili nimo masugilon ang imuhang nadunggan. Murag malipayon sad gaon sa may imuhang makuha ana. Muna nga aron mahapsay ang imuhang kinabuhi bitaw. Likay ang mga drama sa kinabuhi kanang mga chismis. O niya apili na siya likay ka o niya apili og pakiguban sa mga positibong mga tao. Adto ka makiguban sa mga positibong mga tao, dili kay adto ka sige pakiguban anang mga negatibo. Sige og katahap. Sige lang og kanang duda. Makaguba na sa imuhang kinabuhi nga malipayon. Makaguba na sa kinabuhi nimong malinawon. Muna nga dili pa ka kayo malinawon, dili pa kahapsay ang imong kinabuhi. Sige pa kag entertain anang mga drama sa kinabuhi, mga kaigsunan. Mabugatan yun ka. Gagmay nga mga problema sa imuhang pamilya o sa imong pagpuyo, buto dayon ka. Nya, ang maguba nimo anak mga kaigsunan ang time para ni Lord. Maguba ang time para sa Ginoo. So, likay yun ang mga drama sa kinabuhi, kanang mga chismis, maritos, unsa man na diha. Sunod nga mga pamaagi, nga praktikal nga pamaagi, para malinaw og hapsay ang imuhang pagpuyo bisag asa ka, labi na gyud sa imong pamilya. Atiman nagtarong ang imuhang lawas. Kanang hatagi siya og insakto nga pagtagad. Kining atong lawas, wala ni gihatag ni bisan kinsa. Wala ni gisalig ni bisan kinsa, ikaw mo'y gisaligan ana. Ikaw mo'y nagdaladala anang imong lawas. Atiman na nagtarong, unya labi na gyud anang imong panghuna-una, tarongan ang pagdumala. Aron matarong nagdumala, inani ang mga tips. Kanang hatagig saktog pahulay o tulog ang imong lawas. Sakto nga tulog, husto nga pagkaon, unya butang isag ehersisyo ang imong lawas. Dako kina siyag makatabang aron na akay kalinaw sulod sa imuhang kasing-kasing. Kanang sakto bitaw kag tulog. Kana manggong mamubo ang imong pasensya kung wala kay saktong tulog. Kana bitawng kabantay mo kanang saputon ka. Unya itulog ra na, di ba? Inig mata nimo murag mawa na kay problema. Malibog ka nga. Matingala ka ba? Dili o malibog. Matingala lang ka nga. Asa naman to akong problema? Ayaw na lang pod pangita kung nawagtang na ang imong problema, kay imo na pong hatagag kasamok ang imong kaugalingon. So nindot kayo mga kaigsunan sa atong pagpuyo bitaw sa kalibutan insakto kag tulog. Mabitaw na nga matag Domingo. Human na kuming manimba kay sayo man kuming mangmata. Inig Domingo kung dili mi mangahoy human og kuan kanang simba, mutag pilaw gyud ko labi na ato miaging Domingo, tulog gyud ko. Human ko panhipo sa mga gamit sa simbahan, human mig paniud to, dayong wala ko mo entertain pagtao. Sa taas, tulog, mata ko alas 4, sakto gyud nga maupoy among klase. Kay duha man ka klase ang ako ang sa Domingo, sa hapon ug sa gabi. So relax mga kaigsunan. O niya sunod kanang husto nga pagkaon. Dili kay sobra sa busog, sobra pos kagutom. Kanang insakto ra. Kay kabantay mo ang igsuon ni Jacob nga si Esau. Wala say tarong kaon, wala po say tarong panghuna-una. Aron insakto kag kaon, trabaho po kag sakto. Kay di man po kog ka, wa mo sa man po imuhang kaunon kung wa kay giluto. Unsa man po'y imuhang lutuon kung wa kay lutuonon. Unsa man po'y imuhang lutuonon kung tapulan po kakaing tao. Magsige ra kag ampungad ana imong cellphone. Sa imong makuha ana. Agawas kung nagnegosyo ka unya ang imong negosyo diha sa cellphone. Muna nga
insaktog tulog, insaktog kaon, unya tabangi pod ang imong lawas, atagi po nag-exercise. Exercise po ka. Unya naay muingon ra ba kining akong trabaho sobra pa ni exercise. Kung muingon sobra dili na maayo. Dili sad na exercise kanang imong trabaho. Ang exercise mga kaigsunan makahata na mo nag-relax. Naday trabaho nga mohatag nimo relax. Trabaho gani means gigamit nimo ang imong nahuna. Imuhang nga pangisip, imo nang gigamit ana. Kanang exercise gani, gi-relax nimo ang imong nahuna. Gi-relax nimo ang imong kasing-kasing. Gi-relax nimo ang tanan, ang kusog. Mao na exercise. Mga kaigsunan, gi-relax nimo ang tanan. Nakawarawara tuod ka sa imong kamot. Nakakito-kinto ba ka? Ayaw po nang sayag kurat sa mga kaigsunan kay makitaan kas dili magtotoo mo ingon po na sila nga nga sumba na ang mga lahik tinuohan. Muna nga buhatan para matabangan nimo ang imong kaugalingon. Sige kag pangayo og maayong panglawas unya wala nimo dumalahang imong kaugalingon sa insaktong pagdumala. Murag baliktad kaayo ang imong gihangyo. Unya timan ini ha. Kung doon na kay mga butang nga buhaton, himua kini sa paagi nga makapahupay sa imong nauna. Makapahupay mga kaigsunan sa imong kaugalingon. Unya, usas mga buhat nga makapahupay kining pagbasa. Basa nga sa Biblia, makapahupay na sunauna. Makarelax na siya sa kaugalingon. Muna'y ron, mahatagan nimo relax ang imong kaugalingon. Pwede kaayo nga magbasa ka sa Biblia o pwede kang sayos buntag mulakaw-lakaw ka. Ayaw pod og lakaw-lakaw sige katawa, no? So matag buntag pwede kag mulakaw-lakaw unya magmuni-muni ka ba? Walking with talking to God. Like in ana bitaw kanang maglakaw-lakaw ka nga makigsulti ka sa Dios nga magpasalamat ka. Amo na akong gibuhat mga kaigsunan kanang na mga time nga mugawas ko tuyok ko simbahan uban sa mga pagdaig. Lord, salamat kayo sa simbahan. Salamat Ginoo nga imo kaming tagag kusog mga tawo nga imong gitagag kadasig katong mga tawo nga miabag sa mga panginahanglanon. Lord, i-bless sila. Lindot kayo. Kanang maglakaw-lakaw bitaw ka unya nakigsulti ka sa Ginoo. Unya imong gilihan sa ang mga butang sa simbahan. Lord, ayaw kalimtin ang mga tao nga nagpaabot ni ini. Nya damor silang panalanginan pod sa Ginoo kay relax man kang nangayo sa Ginoo. Nabati man sa Ginoo ang imuhang mga hangyo. Kay malipayon man kang miduol niya. Muna nga, makatabang ninimo. Kung doon na kay mga anak diha nga, imong nakitaan nga, lisod dumalahon, iampo na siya diha sa mga kanabitang panahon nga, mirelax ang imong nauna. Kagitanaw sa Ginoo ang makapalipay gyud nato. Unya, para hapsay, unya, malinawon, malipayon ang imuhang pagpuyo, bisag asa ka, ikalima, katuni ang pagkakontento. Kana bitang atong kinabuhi mga kaigsunan, wala mangyoy kinabuhi nga walay panginahanglanon. Ang tanan naa magyoy panginahanglanon. Aron makontento ka mga kaigsunan, dawata nga malipayon ang unsamay naa nimo karon. Namang usahay nga pangumusta pastor, kumusta? Maurag yapon, lisod yapon. Sis, kumusta? Maurag yapon pastor, lisod yapon ang kinabuhi. Kung lisod ang imuhang kinabuhi, unya lisod pagyud ang imuhang nakita, lisod pagyud ang imong nasununaw na stress ang imuhang anihon ana. Dawata, ang unsamay na animo dawata, aron makapasalamat ka sa Dios.
Unya dawata uban ang pagpaningkamot kana bitaw uban ang pagpaningkamot likay ng paningkamuti nga makalikay kas pagkainggitiro. Inggitiro. Kasabot mo anang inggitiro? Mga inggit-inggit ba? Sa lain nga mga pulong suya-suya. Sa lain pad yun ganang kasina. Paningkamuti nga makalikay ka na. Kay kun usa ka katawo nga inggitira, sinahan, suyaan, ikaw ragyoy alkanse. Kay ang mahitabo manggod sa tao nga inggitero, suyaan, sinahan, kanang dili na malipay kun naay taong muuswag. Dili na malipay mga kaigsunan kung naay tawo panalanginan o kahagamiton sa Ginoo. Ang iyang bation puro negatibo, puro kasuko, kalagot o uban pa. Unang sa imong kinabuhi, likay ng pagkasuyaon. Likay ng pagkainggitira. Aron hapsay ang imong pagpuyo. Unya aron dili ka kakaton anang kinaiyaha, pilian ng mga tao nga imong ikauban. Diha sa simbahan, diha sa imong trabaho, sa imong eskwelahan. Kung nag-eskwela ka, diha sa imong palibot. Pilian ang mga tao nga malinawon pod nga imong ikaatubang, ikaistorya. Ayog entertain ang mga taong gubot o gunahuna. Ang mo entertain ana ang mga pastor nga puno sa presensya sa Dios, puno sa balaang espiritu, pero ang mga pastor pod nga utropong gubot o gunahuna, mao nay kusog kay mangarga mga kaigsunan. Pero ang mga pastor nga kanunay nagbasa, puno sa presensya sa Dios, maka-entertain na ako'y pastor mga kaigsunan nga kaila, bana ni Arlene Molina, Pastor Arlene Molina, nagkamit mangyud miadto. Ingon siya nga, ako pastor, human og wali nako sa matag Domingo, nya na ay mohangyo nga magpa-council. Ako gyud nang ingnon nga ayaw lang ko pa-councila karon kay makasab-an rata mo. Kay ngano man, loading na ang time sa pastor. Kami mga pastor, ready tuod mi nga mutambag, pero dunay mga panahon nga kinahanglan ming mo relax. Kinahanglan ming mo relax. Muna nga, kantigog yun nga mo gamit og oras og panahon ang mga pastor. Dili kay halahala. Dili yun na angay pugson. Kami mga pastor na agyo may training. Nami mga seminar. Dili maayo mga kaigsunan nga magdumala kag simbahan nga wala kay training. Na manggani mga tao pud nga naay training pero nalimtan manggani ang training kay puno na pud ang ilang hunaunas kagubot. So likay gyud ang mga tao nga puno na ang ilang hunauna. Nya ayaw mo kalimot mga kaigsunan na kining 5 ka pamaagi nga praktikal nga pamaagi aron malinawon ka hapsay ang imong pagpuyo. Number 1, praktisi ang pagpasaylo sa tanang panahon. Dawata, unsa sila, kinsa sila, og unsa na sila. Dawata. Unya, palambua ang imong mga plano sa pagdumala sa imong kinabuhi. Dapat naka-arrangement. Kabalo ka, asa dapit mo sugod, unsay isunod, unsay mga oras nga di mo gamiton. Unya, ikatulo, kini ikatulo. Maura ba ni kasagaran mga kaigsunan, ako ning balikon, likay ang mga drama sa kinabuhi ka ng mga chismis, likay na, makalikay manggug ka, kanang na mag-chismis, unya ganahan kay kang maminaw, ikaw rin alkansi ana. May pa imo nang ipananom na apag kay maani. Imo nang iatiman sa imong mga buhi, o ka, na kay kuri-kurion diha. Ayaw sigig panguri-kuri anang mga kinabuhi sa mga tao nga, walay kalipay, walay kalinaw. Kay mo manakod man na. Manakod na. Bisan ganis imo ang pagpuyo di sa imong pamilya.
Sa una, matingala lang to akong asawa, akong asawa karon. Maura man gyud akong asawa gyud mga kaigsuonan, usara man gyud ang asawa no. Salamat kay Ginoo. Sa una matingala na siya nganong mulikay ko. Kay di man nakapa sa una sa akong pagdumalag simbahan. Kay lahi man ang iyang kahimtang sa akong kahimtang, kay ako nagtubo man ko diha sa simbahan. Nagtubo ko diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay sa akong asawa nga nagkailami nga nagyud sa kalibutan kaniadto. Pero ako siyang gipangasawa tungod kay gihatagan kog ilhanan sa Ginoo. Nangayo man kog ilhanan nga kini kasaligan ni, kani mo sunod mo sa mitar ni, kani mo alagan ni sa Ginoo. Di akong gipangasawa. Pero nagi ko'y training. Na mga panahon nga nganong mulayo ko tungod kay kinahanglan nga mo relax ako una. Nya dito siya nakabantay mga kaigsunan sa diha nga ako siyang gitun-an, ako siyang gitudluan. Nya mas maayo mga kaigsunan lawom og taas og pasensya gyud ang mutudlo. Mao gyud nay pinaka-importante. So likay ang mga drama sa kinabuhi mga kaigsunan ha. Mga chismis likay. O niya atiman na ang imong lawas. Atiman na imong lawas. Kana imong lawas ba atiman na? Kinahanglan sakto nagtulog, sakto nagkaon, dili sobra kay sobra ikaw ra po'y magantos. Kung kulang sad ikaw ra po'y maapekto, ikaw ra po'y maantos gyapon. At ikaw ra gyud tanan. Di man na nimo ikapanghatag. Muna nga dumalahan ang imuhang lawas diha. Kay kining atong tibok pagkatao tulo man ni kabahin. Espiritu, kalag ug lawas. Unang Tesalonica kapitulo 5:23. Ang Ginoo mohatag nagkalinaw kabalo ba mo? Yes, mohatag ang Dios og kalinaw ug kalipay. Pero ang pamaagi na siya mensahe. Kung imong sabton og dawaton ang iyang mga mensahe, imo bitawng trabahoon ang iyang mga pulong, makadawat yung kagkalinaw, makadawat yung kagkalipay. Pero wa kay gibuhat, igo ra kang naminaw diha mga kaigsunan pagkahuman, moingon kang bless kay ko Pastor Gideon, ako gyung gi-share ang ako imuhang programa, ato maning programa, igo ra ka sa pag-share. Unya pagkahuman nakigchismis dayon ka. Kisa may alkanse, ikaw ra gyapon. Ikaw ra gyapon. Munang likay ka ng mga chismis, unya may paiatiman nimo na sa imuhang kaugalingon. Imo nang ilakaw-lakaw dahil ampo, dili ka ilakaw-lakaw nimo sumura kag muutong tungod sa kaguol. Ayaw, relax imong kinabuhi, usara nga tong kinabuhi. Dili ra bagyud ta kapalit ani didto sa merkado. Bisan gani sa pinakamahal nga drugstore, walay baligyang kinabuhi didto. Di po ka kapalit dihag tambal nga kalinaw. Di ka kapalit didto nga doktor, or magpa-check up ka, doktor kanang tagay kog tablitas panglinaw. Muadto ka sa bisan unsang klase nga mercury mga bisan unsang klase nga drugstore mga kaigsunan. Dihigyo ka kapalit dito, nga moingon ka nga papalit akong tablitas para pangkalinaw. Tablitas nga kalipay. Dili. Wala diha. Dili ka malipayon kung dili ka kontento. Dili ka mahimong kontento kung dili ka madinawaton. Labaw na kung naakay pagkainggitira, ayaw pag-inggit-inggit diha. Makatigulang na mga kaigsunan. Makabati nagnaong. Inura na. Bating naong, bati pagbatasan. Na! Unya mo ang kong Kristohanon. Matod pas panultihon sa kalibutan, wa gabae. Tinuod bitaw na mga kaigsunan. Istorya ratag gyud og kining praktikal nga pamaagi. Kining atong hisgutan karon dako kini siyang makatabang sa imong kinabuhi. Kana kung imo nang buhaton. Pero kung dili lang nimo na buhaton, igo ra kang naminaw, masultihan ti ka, di po ko maapektuhan. Kay naman ko'y gidaladalang kinabuhi. Di mo po na nimo ikapanghatag
Usaon man nimo pagpanghatag kung ikaw ray nagguol-guol diha, nag-stress diha. Mo na mga kaigsunan sa praktikal nga pamaagi aron malinawon hapsay ang pagpuyo. Unya nindot ra ba kayo kanang hapsay nga pagpuyo? Magkabata ang imuhang naong, dili kay nagkatiguang ang imong hitsura, nagkabata ang imong nauna. Nagkabata ang imuhang hitsura kanang nindot ba? Moingon ka nga, oy, tiguang naman di ka, pero dili mailhan pagka nindota, no? Unya dili po ka mo dawat usahay kay di ka katuo, dawatan na lang god. Kay kung di ka kadawat, magdigatibo masad ka. Moingon man pug ka nga, murag gibugal-bugalan man ko ato niya. Hawa na nagdigatibo kisa mail ka si ikaw ra gyapon. No? Muna nga sa imuhang nga kinabuhi, sa imong pagkabana, sa imong pagkasawa, sa imong pagkaginikanan, sa imuhang pagkaanak, igsuon diha sa inyong Pinoy-anan, buhatan ni i-apply na. Kay makatabang kayo nimo aron mapahimuslan nimo ang imong kinabuhi samtang napakas kalibutan. Nindot bitaw kaayo nga naapatas kalibutan, magamit na to atong kinabuhi diha sa mga planos Ginoo. Kang planos Ginoo malipay man kita. Walay plano ang Dios nga tagaan tag kaguol. Walay tinguha ang Dios nga magpuyo tag kalisod. Mianhi si Jesus aron magpuyo tang haruhay. Kinabuhing malipayon, malinawon. O bitaw nang kung naa kay kabug-aton ihatag sa Ginoo. Sige kag hatag kabug-aton, sige mapugag pangitag kabug-aton. Mana nga likay ng mga butang nga makapabugat sa imuhang pagpuyos kalibutan o makapaguol nimo. Ayaw pag sina-sina diha. Dawata nga inana lang usa ka. Unya pangayua sa Ginoo nga muuswag ka. Trabaho pod sa pagpangalagad. Dili kay kusog kay kang manarbaho di sa imuhang Pinoy-anan, sa imuhang source of income, panguma, negosyo, wa kay panahon sa Ginoo. Gausik-usik rang ka ana sa imong kusog. Kay kung imong tan-awon gyud ang Biblia, ang mga tawo nga walay panahon sa Ginoo, ang ilang pagpaningkamot mahimong kawang kay ngano man kuhaon man to sa Ginoo katong ilahang income. Kabantay mo, daghan kay mga tawo nga kusog kay mo trabaho pero kusog pud kay mangutang. Tinuod ba na oy? Sige mog ulo ismail diha, mura man pumuog ka ng wala matikod. Tinuod ba na? Daghan kay mga tao nga mura og naputlan og unsa may naputol nga grabing makakarakara sa trabaho, murag unsay gigukod. Grabe gyud. Nya himan mga kaigsunan ang napundo dili kwarta, utang mo'y napundo. Ngano man wala may Dios. Naigisampit nga Dios wa man pud mo sunod sa pamaagi sa Ginoo. Wala mo hatag halad. Wala mo hatag og kanapo. Mga bati ang una-una kung maghisgot og halad. Mga bati og una-una maghisgot ing kanapulo. Puro pagduda. Unya wa gyud makamatikod hangtod karon pirti ra gyapong lisura. Nga wa makabantay nga ang mga tawo nga sigig halad og maayo ngadto sa Ginoo, sigig hatag og ikanapulo gipauswag man. Mao nay usas mga bantayanan kaayo sa kinabuhi, no? So arita sa biblical nga pamaagi, actually katong practical nga pamaagi, imo nang makit-an gyud pod sa Biblia. No? Imo nang makit-an gyud sa Biblia mga kaigsunan kanang mga praktikal nga mga pamaagi. Si Jesus nagtudlo mga kaigsunan diha sa sulat sa Mateo. Ingon siya nga magampo kamo sa manini. Pasaylo kami amahan sa mga kami nagpasaylo kanimo. Nagpasaylo sa uban. Pasaylo kami, ingon nga kami nagpasaylo usab. Amo na nga pagkasulti. Nanas Mateo Kapitulo 6. Mga igsuon, kung naa kay gipangayo sa Ginoo buhata usa, nangayo kag kalinaw, kinahanglan naghatag kag kalinaw diha sa imong kaugalingon. Pamilya.
Nangay kag kalinaw, Lord. Tagay kog kalinaw. Unya, ikaw mo'y naghimog kagubot sa imong pamilya. Nagtanom kag kagubot, nagtanom kag kasina, nagtanom kag kainggit diha. Unya, mangay kag kalinaw. Away batasan po. Tinura biya na mga kaigsunan. Ayaw na lang po pangayog kalinaw nga ikaw man ay sige gamag kagubot diha sa imong balay. Mana nga, kung mangayo kag pasaylo, siguro nga nakapasaylo ka. Nangayo kag muuswag ka, naningkamot ka nga muuswag imong pamilya, dili kay. Sige kag pangayo, pertirpo kang tapulana. Ayaw ilara ang imong kaugalingon. Dunay mensahe ang Dios mga kaigsunan. Ato ning tagaan og pagtagad ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Filipos kapitulo 4. Tagaan nato ni pagtagad. Pero kato nga Mateo 6 to. Mateo 6. Filipos kapitulo 4 nya 4 hangtod sa 7. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon paglipay kamo. Mga lagad ka, naago ng kalipay, mudawat kag mga buluhaton sa simbahan. Kay mao man ay muhatag nimo og kanang ka-relax, huna-huna. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Dili nang kaanggitira, katsismosa, ayaw na. Ipakita ang tanan nga malumo nga ninyong kinaiya, hapit na mo balik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka o bisan unsa, kundili pangayuan sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing og una-una diha sa inyong pakighiusa kang Kristo. So importante diha nakihiusa ka ni Kristo. Kung nakighiusa kas mga tao nga wala mo tuo, tuang imong panahon, the word nakighiusa naa ka kanunay sa presensya sa Dios. Dili lang kay nagpabotismo lang ka, ning tuo lang ka nagpabotismo unya. Lisod gani kang muduol og simbahan. Lisod gani kang walihan. Lisod gani kang tudloan. Nya mangayo kag kalinaw sa Ginoo. Ayaw ilara ang imong kaugalingon. Mao na niingon si Santiago nga ayaw taon ni ilara inyong kaugalingon sa pagtuo nga makailad mo sa Ginoo. Unsay imong gibuhat ron, imo gyud nang anihon. Kung nagpaduol ka diha sa presensya sa Dios, natural kay nakikiusa ka niya. Nahiusa ta kang Kristo mga kaisunan. Muna nga dili nato tugutan nga magbutang tagkabalaka kasamok sa kinabuhi, dili nato na entertainon kanang mga negatibo nga panguna-una kay mao nay makahatag og kabalaka. Unya kung mangayo gani ka, kinahanglan madinawaton ka. The word pagpasalamat nagpakita na nga willing kang mudawat unsa may ihatag sa Ginoo. Unsa may tubag sa Ginoo. Kung moingon ang Ginoo no, nagpasalamati siya. Kung mang Ginoo nga hulat, paghulat. Kung moingon ang Ginoo, yes, karon dayon. Tagaan ti ka. Ayaw pod ingon, yes. Murag relax lang. Ana lang mga kaigsunan. Kay diha manalipod ang Dios. Mo na gingon og ang kalinaw sa Dios nga dili matugad sa tao, dili matingala ra mga tao nganong malipayon man kaayo nas Pastor Gideon. Nahapsay man ang iha nga pagpuyo. Nahapsay man ang iha nga kinabuhi. Tungod kay sa mga naagi nga mga pagsulay, likay ra gyud ta. Likay tas mga tao, mga kaigsuonan nga mo'y muumol og problema. Di man ka anak manubag sa Ginoo kung mulikay ka. Kay ngano man damor kang mulikay, damor kang makaampo nila. Kay kung dili makaampo sa Ginoo para nila. Kay kung di ka mulikay mga kaigsuonan sa ako nang gikaingon, butog gyud ka. Magmarka bahala ka. Yang kinsa maelkan si ikaw rasad. Mao na mga kaigsuonan, usas mga pamaagi aron mulikay bitaw ka. Likay ng mga tao nga murag sakto. Likay ng mga tao nga makigdebate, argumento nimo likay na. Kay makahatag nag-stress ay muna-una,
i-enjoy ang imong kinabuhi. Ikaduha nga pamaagi, basag Biblia. Basaha ang mga salmo, basaha ang mga panultihon, mga proverbs, or kaha mga ebanghelyo. Nya balik-baliki sa pagbasa. Sa akong mga estudyante, mga kigsunan, nagkadaghan naman yun atong mga estudyante. Kaya wa mo ko'y laing gitinguha ang akong nakatunan, akong ipakaton pod sa uban. Kaya akong nakatunan, gidalaman ko sa Ginoo sa iyang mga plano o sa iyang mga saad. Dili sad nako ikaw. Naray mga panahon nga mabugatan ko sa mga tao nga mga negatibo, o dili sad nako na entertainon. Ana rang panahon na, muli kay sad ko dayon. Uy, ako'y gadala-dala na akong kinabuhi, o niya, dili na ko dumalahon o isakto. Akalkansin ako. Muna nga, ako gyud nang gibutang sa akong kaugalingon nga, walay kinabuhing baligya. Walay kalinaw baligya. Walay kalinaw porcel. Wala. Di ka kapalit og para pangkalinaw. Muna nga, ampingan nato nitong kinabuhi. So sa biblikal nga pamaagi mga kigsunan, naa sa Pilipos kapitulo 4, 4 hangtod sa 7. Ihatag ra gyud na sa Ginoo. Unya basag Biblia. Kay ingon si David diha sa tunako na basa. Salmo 16:11. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag nakog kalipay ug nagdala ka nakog tumang katagbawan hangtod sa kangturan. Nindot sultihan ta mo mga kaigsunan, mo apil mo mga training, unya i-relax ang inyong una sa pagbasag Biblia. I-train ang inyong kaugalingon sa pagbasag Biblia. Kay ang Biblia mga kaigsunan naatanan. Murag all-in-one ang Biblia. Naatanan yun. Usara tuod ang Biblia pero naatanan. Makahatag nimo ka-relax, pagkakontinto, pagkalipay, pagkalinaw. Kana kung imo pong buhaton. Pag iguro po kang mubasa, wa po nimo buhata. Pag ingon diha nga, hatag sa way tiktik, hatag sa way pugong-pugong. Imo nang tunan, basig hala-hala po kang muhatag, wa na po na imo. Ayaw sad. Hatag ka, lahi ng hatag, lahi ng halad, lahi po ng ikanapo. Dapat management ka, nasabdan nimo ang management sa Biblia. Ang management nga gibilin sa Dios nga nas Biblia. Kantigyo kang musunod ana. Ayaw usba. Nya, biblikal nga pamaagi katulo mga kaigsunan, tinguha nga magamit nimo ang bunga sa balang Espiritu Santo. Adunay siyam ka mga bunga, kinahanglan imo na siyang gamiton. Ang bunga sa balang Espiritu, dili na nimo magamit sa pulong lamang. Dapat imo na siyang papuyon ug imong batasanon. Nakakaton ka nga ang bunga sa balang Espiritu o nasa tanan gugma. Kanang gugma pa lang daghan kay nagnindot nga kinaiya nga imo gyud nang dapat buhaton. Kanang gugma kabalo ba kanang gugma? Perti na daghana og kinaiya diha. Batasan diha. Sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 4 hangtod sa 7, naa diha ang kinaiya sa gugma. Unya ang pulong gugma mga kaigsunan nga gisgutan diha sa Galacia kapitulo 5 22-23, mao man ay bunga sa balang Espiritu. The first fruit of the Holy Spirit is love. Unya ang the last is self-control. Siya man na kabuok, praktisi na nga mo'y gamiton nimo. Ayaw gamitan ng mga kinaiya sa mga tao nga way Ginoo. Or kaha ka ng mga tao diya sa simbahan nga inggit try naglabaw mga kaigsunan. Muna nga gamita ang bunga sa balang Espiritu. Ikaapat, puy ikanunay ang pagkamapasayloon o pagkamahigugmaon. Dunay sulat ni Apostol Pablo diha sa Colosas kapitulo 3:13. Forgive one another as Christ forgive you. Iba? Maunay pinakanindot nga mupasaylo gyud ka. Kung ipasaylo nimo to siya likay pod. Sige po kag surang-surang, kabalo ka nga maningka.
Ngayon ka nga, agi pasaylo na nako tong iyang singka. Paduol po ka. Kapalo kang maningka. Ngayon na po kag pasaylo. Kuya, kag mapulan ka. Bitaw, likay ng mga tao nga batig na iya. Ayaw patakod. No? Ayaw patakod. O niya, muna nga gibuhat ni David, no? Gibuhat ni David, likay gud siya. Likay ng mga tao nga kanang ang kalipay nila, ang pagpatay, ang pagdaot, ang paguba, puro chismis, puro murag sila'y swito. Likay ng mga tawanan kay dili na makatabang nimo aron ka malipayon, aron ka malinawon. Uy, ikaw gadala-dala nimong kinabuhi. Di man nga, ikaw gadala-dala nimong kinabuhi, wala nimo na bilin dito mall. Dito small mga kaigsonan na may bililinag bag dito. Wala mo na nimo gibilin dito. Sa muna nga, ika-5 mga kaigsonan, pag-ampo kanunay. Usa ka maayong buhaton gyud pag-ampo alang sa pamilya, pag-ampo alang sa imong trabaho, sa mga tao nga nakaabag nimo. Iampo to sila. Mao ni ako gibuhat nga giampo nako ang mga tao nga nakaabag sa buluhaton. Nya giampo pud nako ang mga tao wala pa. Nga Lord, i-bless sila. Nga sa panahon nga imo silang panalanginan, gaan og kalipay ang pagpugas. Kay damor silang magpugas, damor silang makaani. Mao man ay prinsipyo sa Dios nga gibilin sa Ginoo sa Biblia. Unang ayaw idalo ang panalangin sa Ginoo, maatiman ninyo ang inyong simbahan. Ayaw taon po ninyo atiman na og panindutan yung simbahan kung ma-anniversary og makuan lang. Pakitang tao na lang na. Balay pulos inana ang kinabuhi mga kaigsunan sa pagpangalagad. Kaya nga naman, tao ray gipasidunggan, dili ang Dios. Sa muna nga, akong nasinatian, gusto sa Ginoo nga inyo usab kining maagian. Malipayon nga kinabuhi, malinawon, ug kanang gitawag sa Biblia mauswagon. Naay mga tao, mga kaigsunan nga murag swito, murag maayo, alikay na siya. Likay kanang pakiguban anang mga taong mapaubsanon, mga tao nga malipayon. Likay. Nindot bitaw na kanang mag-uban masig kanta, pagka nindota na. Manay mga taong malipayon. Sige kanta niya. Tuon pog Biblia. Pero kung musulod mo mga training, dawatag yun na nga na mga bugat nga mga pulong kay diha kagitrain. Oras na to, alas 7:11 naman. Atod na po ko estudyante. Nga akong ipasalamatan ang Dios nga ako ang mga anak. Ako ang ikaduha. Akong ipasalamatan ang Ginoo nga iyang gitagaan og kanang kadasig sa pagtuon. Unya, maayog yung mutuon kay nakadawat mag-honor. With honor ang ako ang ikaduhang anak. Muna nga malipay po ko. Pero malipay biya po tag unsa gyud kaya po sa atong anak, no? Pero doon ay kalahian lang. Doon ay kalahian. Makaingon ta nga ang ato ang pagtabang, ang ato ang paggiya, pagatiman, pagmatuto, nagibitaw bunga. Lipay gyud ko mga kaigsunan bisan kung ang akong anak wala kay eskwela kagahapon kay kinibitaw na ay sa tinguha nga kay gipaapil man siya volleyball. Ya naama say mga dagkong lusay sa likod na hilantan taon siya. Motong ako ang gipa hilot pod sa mong silingan ng istira nanay ami. Mga Binaraw family na minaw usab karon no, may buntag, may pagpaminaw. Ya lipay sad ko nga naapoy maghililot og mga lusay. Na relax taon ang ako ang anak. Ya balik na po ni sa school. O niya kuan kanang gi-request lagi siya nga moadto sa district para volleyball. Niya nakadawat po siya with honor, no. Salamat kay Ginoo. Ako ning gi sugid dinhi mga kaigsunan tungod kay gusto sa Ginoo nga ang maayong mga bunga ang atong makit-an. Ang mga maayong testimony mo'y atong madunggan para ma-impluwensyahan ta nga nindot lagi kayo nga ang mga ginikanan mutudlo gyud sa pulong sa Dios sa mga bata kay nuna gyud nay resulta. Unang ako nga nagwali, ako gyud nang gisugid ninyo, gipakita ninyo kung mahimo. Mga kaigsunan kay dili mo
kanang sumbanan. Dapat man na atong makit-an og tun-an. Muna dalaygon ang Dios mga kigsunan, kung giunsa na ako pagsunod o pagpangalagad ang Ginoo, akong tinguha, mausad na inyong sundon. Muna kung naay mga pastor nga inyohang pananghiran, unya moingon nga, di ko musugot kay basi og masudlan mog sayop nga doktrina. Pagduda na siya, dili na siya mao. Dapat kung iyan ang uting kayon ang ato ang pagdumala sa pulong sa Dios. Moingon na sila nga, sige, tagaay ko kuan na account, tagaay ko, kay ako'y mukontak ana. Muna'y mga pastor nga nagpakabana. Muna'y pastor mga kaigsunan nga tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Dili kay puro pagduda mga kaigsunan. Nga mahutdag mimro. Mimrohanay manggoding uban mga kaigsunan. Muna nga, sa akong pagdumala, ikaw ug ako, usara gyud tas Ginoo. Wala ko'y laing gitinguha. Makakaton mo nga magpuyo nga mauswagon, malinawon, nga mapaimuslan bitaw kining atong kinabuhi nga giluwas sa Ginoo, gibag-o sa Ginoo. Oras na sa akong pagpanamilit atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulog mensahe nga nagtudlo kanato unsaon kita magpuyo nga malinawon, hapsay og malipayon nga kinabuhi. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming giamuma kanunay sa imong mga pulong. Imo kaming gipahinumduman sa angay na mong buhaton. Imo kaming gipakaton sa imong mga pamaagi. Mapraktikal, biblikal, imo kaming gipahinumduman. Amahan na mong gipangayo nga tagaan mo kami kusog kadasig sa pagbuhat niini, dili lamang kutob sa pagpaminaw diin, bati kami nga imo kaming giblas. Masinatian namo ang imong pagpanalangin kon among subayon ang imong mga pulong. Busa dasiga kami sa pagkinabuhi niini. Nga walay usa ka namo nga dili gayud makasakay sa imong mga plano. Amahan, i-bless Ginoo ako mga kaigsunan sa ilahang pagpangalagad kanimo sa nagkalaing mga lugar o ludapit, di labi na sa ilang pagpuyo. We declare blessing ang tanan malipayon malinawon og amo gayong subayon og sundon ang imong mga pagtulunan nga amo karong nasabtan. Tungod kay mao kanay mudala kanamo sa imong mga saad nga kami imong panalanginan. Among isalig diha kanimo ang among kinabuhi ning adlaw, uban ni proteksyon ni kami sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Kini inyo igsuon Pastor Gideon moingon na sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og moingon kong mahal ko kamong tanan. Ang Dios mag-uban og magpanalangin, magpanalipod kaninyo. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan, diha kanimo